Ate Mila. O mag-hi ka dun kay Ate Mila. Bilis. Andun sa CR. Dali. She's in the washroom. She's inside the washroom. Ate Mila's there na. Okay. Kuha ta nagpagkaon ninyo. Oh. Tara. Ako guys. Natay ko ana ni guys. Medyo gamay-gamay na lang ang ilang pagkaon guys. Oh. Dali. Dali. Kain lang. Uy, nang luon. Pinakod ng luon. Andun sa bababa ka? O, dun, urong. Urong. Sige lang, be. Kain lang dyan. Dyan lang kayo, ha? Sabi ko sa'yo, Oo. Oo. Tapos, saan niya napanood? dito ngayon. Episode 1 muna? O, tapos na magluto, guys. Si Inday. Ate, episode 1 muna yung pinanood mo? Sarap, dami. Ay, lahat na tayo, be. Ugi, nilagyan mo ba itong suka? So, maorang gini among kinabuhi din mga jay. Sasawa mo? Oo. Ano, bakit nagtubig? Kanina may tubig na yan, be, nung nag-ano ka. Nakita ko yan, may ganyan eh. Ganyan na yan. Isa guys. Ay, mabuti na lang, be, hindi ka naghubad. Mabuti na lang, guys, hindi siya naghubad. Tapos pinasok ko, binidyohan ko. Lagi pa naman ako nagpapabad. Palagi pa naman yan nakahubad, guys. Kung sinong maglalaba sa amin dito, nakahubad lang talaga, guys. Labandera sa gabi, trabahante sa adlaw. Okay, bye-bye guys. In town, patulog. Paingon ako patulog guys. So, dungis kita guys. Bye. God bless.